Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maigso na niyang leng sumpay ning nang hinapos natong sugilanon, Eksorsista. Monipag siya nga babaeng way batasan. Cerebros! Ambi ang pistula. Oo, saon mo ka ng pistola? Aw sound pa di patsyot ka. Maluwi ka! Ayaw! Niyan ang pistula. Oh, samda kaya pa si Martin. Ako siyang pasunod. Ay, kay Mayo o... Nga nang imong giablihan ang sipir sa imong kasunis, ha? Wa ka kagchi. Wa ka kagats. Pakilafang day. Kay medyo kikapoy ko kikaspiyahe. Gusto kong ma-energize. Dili ko! Dili! Aw, kung dili ka, o di patay ka. Dili lagi ko! Dili ka! O karon di mabungol ang bikas dunggan. Ang bikas asad. Sanan, dili ka? Kaya ko isang sumpa, baka buka ni pistol. Toss! Sige, matubad ko. Kana! O sige! Magkasakot. Sige! Ay! Sige pa, Isabel! Sige pa! Salamat sa imong pagdapit kanako, Father Amaro. Ako plano nga atong i-organize din sa ato ang Office of Exorcism and Deliverance. O aduna nang lista sa mga tao nga posibleng makuyog nato sa team as mandated by His Excellency. Og kinsa man na sila? Usa ka na, Doktor. Oh? Si Sister Stephanie. Si Father Benjamin. Hinoon, kuwang lang kita og abogado o baka abogado. Can I count myself in, ha, Father Amaro? Oh, Perli? Yes. Mayroon kung mao ka na. O kung sino nakadasig nimo sa pag-volunteer, ha? Perli? Well, una, aron ko makatabang sa simbahan. Bisan sa ingon na lang niini nga paagi. Ikaduha, ako nang nasayran ang bahin sa kamatayon ni Janice. Unsay buot mong ipasabot? Ang utok sa tanang kadaot, mao si Franco Castillo. Unsa? Mao ka nang tinuod. Nakigihinabi ka nako si Sir Arthur Pipitok, kalabot nini. Og ni mga panahon na, sibo sa information gikan sa reliable source. Anaa karon sa mga kamot sa satanista si Cheryl. Unsa? God! Kun mo, dili si Bashirel ang nipadakan ako og mensahe sa Facebook. Ginoo ko. Animal nga Franco Castillo. Magbayad siya! Magbayad siya! Og ang shocking pa gyud niini, mao nga si Irma di ay maoy pangus sa mga satanista. Kuyog ni Martin, ang amahan ni Cheryl. Nga sa ato ba? Posibleng daw sa drama ang tanan? Dili ta kahukom niya na Father Amaro. Ang mahinungdanon, kinahanglan nga makig-alayon kita sa kwerpo sa mga kapulisan. Kung gusto ka pag maluwas nga buhi si Cheryl, gikan sa mga kamot sa mga satanista. Ug dili kay kana lang. Posible nga dunay paghimuon nga massive nga kampanya sa extraordinary diabolical activities nga paghimuon ang maong pundok dinhi sa atong dapit. Kay matud pa sa report, bag-o lang naabot gikan sa Italia si Franco Castillo. Ginoo ko. Kita kasi mga anak, ha, Martin? May pagkainanaw. Ug manag kayo siya. Apan mabdos lang inoon ug ang amahan. Mao ang animal nga si Padre Amaro. Apan sige lang, Martin.
Kasiguro kung akuwang pasanaong ang maong bata mao nga ay kay mayo gako siyang sipingan karon aron sa imong atubangan makasaksi ka sa akong pagkabuhaton. Kung mao, Franco, patyaw na ako. Uy, hala. Nangayo ka niya sa grasya sa sayong kamatayon. Tanaw na to kung kinsay masahod Franco Castillo. Mga sakop, dakpan si Franco, pagdali! Kalangsi. Hayop ka. Hayop ka, Franco! Pagkabayaran ninyo kining tanan. Yun na, ang siraning akong pinangkuanan. Huwag kang dadoy. Mayo hinawan. Musipat ko din. Karon tayo na. Open. Tunay ko siya. Nidoolsin ako. Siga kayo iyang mga mata. Bye-bye! Say tuyo ni mo, ha? Kung ganina si Talawrong Franco ang nibusog sa iyong baba, ako na po ang mubusog kanimo. Shit! Pagpakaulaingan ko. Pwede kaayo sa usa ka kondisyon. Dili lang ta dinhi kay hugaw o dili ko ganahan nga makighilawas sa mahugaw nga dapit. Sama niini. Mahimo ba ha, pogi? Pagliw ka mo! Unsa ba? Ala no, sakita na hindi nita tumanan sa itong mga sako. Di na mo nahod na to. Kay boring man ang life. Ala, unugan niyo si Martin. Kung mo, magkamatay tayo yung tanan! Asma! Nagdaas lang mapuya. Ako hawag yung Devil's Fork. Tanaw na ito nakasugakot ka ba, Martin? Ala! Patya siya! Avisatari! Sige na. Ikaw ang unang maghubo. Sige na pa. Sige. Naghubo ng buwan. Katupang lamay. Iyan ang gibutang niyang punyana. Ako kinikwaon. Ako siyang dungkapon. Niya. Saan na di mo? Siyempre! Aron gamiton sa pagpatay ni mong biglang ulag, ha? Patay ka lagi po, alag, ha? Musipat ako din, eh. Aron sa ikon, magkakuha pa na magikan sa akong mga kauban. Oh! Bravo! Bravo! O ikaw ang akong isunod, buwang nga Franco. Siguro wala nga mo kung mapildi kay kung dili ikaw nga akong pasugaton na ako ngadto sa impyerno. Kung mao, magdungan ta dito, Franco Castillo. Maledictus es! In nomine Domini Satani! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!